Mukhaan ka hugas. Dili! Ano mo ka makagugaw? Dapat ugasan sa... Kasi pangalan na to. Ako day si Carla Maybe Bastelio. Tagasa. Taga illegal sa Santiago. Mukhaan ka hugas. Ayan. Mukhaan ka hugas. Nga kamot ba? Gabi lahi ang yun na. Kay kao doy. Akaon niya pong hugas. Dili, bitaw mo ka. Ay ka ng yawa. Manarapangutanan niya. Gusto ni mo hugasan daan na mukhaon. Okay, para ako ba healthy ba? Nang dili ugaw. Yeah, boy. Basi ganahan ka mukhaon, mag-alcohol daan na hungit. Ayaw po kay madaot tada ka na alcohol. Mas labi mo ng frag doon. Karang hugaw. O si pangalan na to, Dol? John Lennon dol, Tagasa. taga Mayay. Ready na kastubag pangutana? Murag gadwa-dua pa. Mukhaon ka hugas. Uy! Bako. Asa man? Tubag. Dili lang sa. Ano nang di ka mukha hugas? Mas gwapo man ang hugasan daan. Aya ta mo kaon ba? Sana all. Kongkurso kay HM man dapat. Dapat baligado ta. Cleanliness. Oh, cleanliness good. Kasi pangalan na to, Dol? Ako dahil si Ras Marco Blenda. Ikaw. Jasper. Chris Don. Tagasa. Santa. Ikaw. Bakayo. Suarez. Akong pangutana sa inyo, mukhaon ba mo hugas? Dili. Hindi ka hugas. Ang ano man? Baho. Ikaw. Mukhaon ka hugas. Depende, kung sa man na. Ikaw mukhaon ka hugas. Ano eh. Ang dabi kung nasa mga tubangan niya, wag ihugasan. Ari din yung mukha. Kanon ta na. Kasi ngalan niyo na to, Adrian, Tagasa. taga Suarez. Akong pangutana sa imo ha, mukhaon ka hugas. Mukhaon oy, kaon galit atong kwan. Dabi nasa mga tubangan diyan, nakita nimo na hugas. Kaon yung mukha. Kauno na lang, respetar ba? Respitar. Ikaw mukhaon ka hugas sa kamot. Mukhaon kay kwan ba? Kanang abi pa lang kanang Dito ka. Dito. Kasi pangalan na to, Jill Gwinnett Kyo Maramara, sir. ikaw. Rod Michael Adalid of Squadologs Productions. Tagasa. Tagalinamon. Ikaw Tagasa ka. Tibanga, Mukhaon ka hugas. Alang lahi yung hunahuna na. Hugas sa kamot ba? Adili. Ginali ka mukha na nagkayuta-yuta ka. Adili, sir. Adili. Huwag tayo. Ikaw mukha ka hugas. medyo. Sige na nga hugas mo ah. Huwag ka na bukas ba siya? Kumbati ya pun balag hugas. Kumbate! O si pangalan na to, Dol? Ay, si Erjon de Buscato lang dol. Ikaw, Dol? Joel Roy lang. Tagasan eh. Taga kwan, Gilom ko. Ikaw? Gakanaway. Mukhaon ka hugas. Ikaw mukhaon ka hugas. Dili po ka hugas dol, tagisda ka goy kwan, mahimbis. Kaong ikaw kinilaw. Okay ra sa kinilo kay gitimplahan. Ikaw mukhaon ka hugas. Depende boss kung kinamuton or kutsaraon ba. Sana all. Ala. Balag sa mga tubangan niya. Hugas. Kutsarahon yun mo. Diyan na mag ingon niya depende ra gyud boss. Pwede ra pod kamuto na lang boss para mapanos diretso. Dapat hugasan na to itong kamot para di mo pan. Ojo, tinojo na boss. Ugan. Say pangalan na to, Dol? Rex Magiben. Tagasa. Linamon. Mukhaon ka hugas. Dili ra ba? Kay makadaot mo na. Pagkadaot mo na. Labi og unang nasi mo tubangan. Hugas. Tanon gyud mo dili. Og no choice. Dito juga sa hugasan. Oh, dato ka slim yun. Lagi kay First dia. oh. Tumot tong kamot nga mang kinamuta dapat din ang hugasan.
Kamot ang pasabot eh. Lahi man yung pasabot. Anong pangalan natin? Trick siya po. Ikaw, sir. JR. Taga saan? Mahayahay. Ikaw. Tubod. Kumakain ka ba ng hindi nahuhugasan? Hindi nahugasan. Oo. Grapes. Minsan, grape. hindi ko na. Pag kinikrave ko talaga yun. Ikaw, kumakain ka na ng hindi nahuhugasan? Oo. Yung kamay. Oo. Oo. Oh, kapag nag-ano siya, nagkakamay, hindi siya naghuhugas. Ah, hindi nahuhugas. Uy, fruits po yung minimit ko. Makikita. Fruits na fruits. O say pangalan na to. Ma'am, ikaw. Ikaw say pangalan na to. Angel. Ikaw, sir. Lance. Takasa. Taga Tonggo. Ikaw. Santiago. Mukhaon ka guway hugas. Dili ka guway hugas. Ikaw, mukhaon ka guway hugas. Depende, kung sa kanon. Yeah, boy. Lahi man eh. Iya, kailan yung ginuho na ba? Kung pasabot, mukhaon og guway hugas ang kamot. Mukhaon ka guway hugas ang kamot. Dapat mahugas ang kamot. Uy, mukhaon, maghuhugas eh. Hugasan daw daan. Ikaw, hugasan ni mo daan. Oo. Paala guway hugas. Bisa ko hugas. Sagot rin sa kunsa. Unsay pangalan na to? I'm Jessa. Ikaw, ma'am. Shane. Ikaw, ma'am. Christine Christine. Tagasa. I'm from Lugait. Ikaw. Abono. Ikaw. Bakayo. Akong pangutana, mukhaon ka guway hugas. Dili. Ano man? Hugaw kaayo. Hari ka ng hugaw. Dili. Ikaw, mukhaon ka guway hugas. Dili. Ano man? Kay maka-cause of cross-contamination. Contamination. Yes, sana sa mga breast management. Ala, Brett, may deke niya itong interview. Ikaw. Ayaw ka tras. Mukhaon ka guway hugas. Dili sad. Anong dili man? Kay kuan ka na dili na ko ganahan ya kay isod sad mukhaon kag kuan for example apple na walay hugas. Oh. Nyawatib katong apple na tagak. Oh, dili niya mo kanon. Dili na kanon. Masya, bawal sa si germs. Kamot akong pasabot taon. So, basig lain yung ipasabot. Katong health. Oh. Say pangalan na to. Healthy. Ikaw, say pangalan. Rob Marvel na lang. Inayo. Tagasa. Sa baga si bugay ko. Ikaw. Tagas paitan day ko na day. Paitan. Ready na mo sa question? Okay. Okay na rin. Mukhaon ka guway hugas. Dili. Anong dili man? Ano mo ka magugugaw? Dapat hugasan sa. Yeah, boy. Pwede na daw siya mo limpyo. Dabi na sa imong tubangan nga way hugas. Kanon nimo? Dili ay buyag. Ikaw mukhaon ka guway hugas. Alam, Dili lang. Nasa sa. Mangimasa. Pwede po, doon mo lagi masa. Paborito rin mo hugasan? Kayo. Alaga. Wala di ko alam magana ba. Kon manggod kamot, magkinamot biya ta. Okay, dapat Hugasan. Nay mo kilay lagi mo. lami magud kay magkaon ba sa nakahugas Og kamot. og kamot. Shout out gisi gusto nimo shout out. Shout out day ko sa mga Bastino daw may agaw na kung mga kuan. Og si Bazar og kaning Bayot ay og si Ella Manuela. Shout out gisi gusto nimo shout out. Shout out ng Erwin Opalya. Shout out ko sa taga Mayahay. Kapitan Labandero, Joel. Tapos gisi gusto nimo shout out. Shout out ko sa ako mamas balay. Shout out po ko sa akong mama ug sa akong uyab, laban na sa akong uyab. Shout out. Shout out po sa akong mama ug sa akong uyab po. Shout out gisi gusto nimo shout out. Shout out na ako mga amigo Suarez. Mga itong mga kon. Sino gusto niyo shout out? Shout out kay Kuya Franz. Ay, Tenas PDI. Out kila Shaika, sila Nish, og sila Ay, na. oh, Shaika na Nation Nahar. Yeah, shout out. Shout out gisi gusto shout out. Shout out ko sa DJ ng akong page. Yeah, nasa kay page. Oh, shout out siyang page. Ay mo kalimot og follow anak. Ikaw shout out sa imong kuan dia. Shout out to Squadlogs Productions and to all of them. Kay Miss RM, kay please subscribe to Squadlogs PH YouTube channel. Shout out gisi gusto shout out.
Shoutout ko kang Kyle Agustino na taga Buroon og si J Ignacio. Ulian siya may UTI. Shoutout na ko kay Brian James Garsula, kay Alex Given Garcinis o kay Kathleen Nigparanon. Ito, shoutout. Kasi gusto namin shoutout. Shoutout ko Squan. Taga dinamon dia. Ang classmate. Mga classmate na dia ron, nakaskilid. Wah, bugi-bugi ko. Shoutout. Kasi gusto namin shoutout. Shout out kay David Dara. Dili matunggal ya. Ay, shout out kay ni David Dara. Hi, love. Shoutout ko ni Ma'am Honey. Shoutout. Kasi gusto na to shoutout. Oh my God. Ay, shout out din mo daya mo mga BFF nga na si Kizia, Jen, Mega ug si Frialin. Uy, naapa, uy, si Dizon. Si Elizabeth di ay ug si Kuan, si Lloyd ug si Laika. Og si Serge. So sa lima naman yung video no, shout out kay Gakuan. Shout out kay Kian Concha, shout out kay Brad Muhammad Waisri, kay Luisito from Cebu, shout out kay Skiptron Cebu, shout out. Gang Pare Anthony, shout out si Mole. Ug sa mga Bacaparo sa Iligan City, Iligan City Council, shout out sa inyo.